Mga Salmo 108. Hingpit ang akong pagsalig o Diyos, awitan og daygon ko ikaw. Pagmatana o akong kalag, pagmatana akong alpa o gulira, pukawan ko ang adlaw, pasalamatan ko ikaw, taliwala sa mga nasod o Ginoo. Daygon ko ikaw, taliwala sa mga katawhan, ang gugma mong walay paglubad, misangko sa kalangitan ingon man, ang imong pagkamatinud-anon. O Dios, ipakita diha sa langit ang imong pagagamhanan, ug ang imong himaya diha sa tibuok kalibutan. Luwasa kami pinaagi sa imong gahom, tubaga ang akong pag-ampo aron maluwas ang katawhan nga imong gihigugma. Diha sa iyang balaang puloy-anan ang Diyos miingon, sa akong kadaugan bahinon ko ang Sikem, ug ihatag ko sa akong katawhan ang walog sa sukot. Ako ang Gilead ingon man ang Manases, ang Ephraim mao ang akong kalo nga panalipod, ug ang Juda mao ang akong sitro nga harianon. Apan gamiton ko ang Moab ingon nga planggana nga hunawanan, ug ang Idumea ingon nga butanganan sa akong sandalyas. Musinggit ako sa kalipay, inigdaog ko batok sa Filistea. Kinsay modala ka nako o Diyos ngadto sa syudad nga gilibutag paril? Kinsay modala ka nako ngadto sa Idumea? Gisalikway mo na bagayod kami o Diyos, dili ka na bagayod mangulo sa among kasundaluhan. Tabangi kami pagbuntog sa kaaway, kay dili magsilbi ang tawhanong panabang. Kung ang Diyos mudapig kanamo, mudaog gayud kami, o buntugo niya ang among mga kaaway.